Alright, so karon diya na ang ato ang usa sa mga monthly finalist sa buwan sa Abril. Usa pangalan nimo? Ako di ay si Francis Alin Sonorin. Si Francis Alin Sonorin, taga-asa man ka? So I'm from City of Naga, Cebu. Okay. So gikan pa ka og Naga City, Cebu. Karon sa kaniabot og Jensen? Gahapon lang mga 4 AM na gyud sa kadlawon. So unsay preparasyon imong gibuhat nga sama nimo gikan ka pa sa iyong lugar? So ang akong preparation nga gibuhat is practice kay dili kay ko familiar sa mga Visayan songs pero akong gibuhat akong best para makahatag og lami nga performance para sa monthly finals. Okay, kisa man po naghatag nimo inspirasyon o nainganyo mo po ka nga ni-appeal sa tuang Visayan songs singing competition? Ako ang auntie o ako ang mga uncle sa unang dugay na nga nangandoy nga mo-appeal ani pero ako ang nipadayon sa ilahang mga okay. So sa inyong pamilya di ay mga singer po di ay? Okay. So isip mga awit or singer, unsay pinakadako nimo nga na-achieve or naapilan nga mga contest? So far akong naapilan nga pinakadako nga event or sa contest is The Voice Generation sa GMA o Tawag ng Tanghalan sa Showtime. So kumusta mo di mo kapalaran dito? So I was one when sa koan as daily winner. Okay, daily winner ka. Daily winner diha sa pero Dihara at po. least Di pa ulahi ang tanan kay batan-on pa mampug ka. How old are you? I'm 22 years old. 22 years old. I'm currently studying second year college. Okay. So nag-eskwela pa lang estudyante. So basig na kay mga sponsor pagpadong diri imong pasalamatan. So akong pasalamatan ang rason kung anong nakaabot ko diri si Ma'am Jaji Coca Barnes sa pag-sponsor sa ako ang round trip ticket og sa allowance. Thank you kayo kay naabot sa ko diri na akong makanta gyud ako sa akong gipraktisan kung di tungod nimo. Thank you so much sa akong mga pamilya nga ni-suportan ako bisag kanang nawagtangan kog paglaom pero inyo jud ko gi-cheer up gihapon. Thank you so much. Okay, daghan kay salamat ha, Francis, and good luck. Yes, I'm Jofil Sese from Cagayan de Oro City. Okay, from Cagayan de Oro City. So, kano sila kaniabot diri sa Jensen? Kaganina lang kadlawon sir, mga 3 AM. And then nakapares po tulog-tulog po sa may hotel diri ng Pita. Okay. Siyempre hindi kahulay. Mr. Sesi of Cagayan de Oro, dugay na ba ka nagkakanta? 6 years old, nagsugod ako kanta-kanta. Hangtod karon. Okay. Padayon ra gyapon. Sa mga singing competition so na bata pa ka ni-appeal na ka. So makahinumdum ka sa bata ka pa ni champion po ka. Yes. Wow, congratulations. So nalagid sa imong kaugalingon ang talent isip sa pagkanta. Pinakadako nga competition mong naapilan nga makayong kag proud ka kay sa imong kaugalingon. Naka-join ko sa Tawag ng Tanghalan sa ABS-CBN. Year 2019, nahimo kog 7-time defending champion, semi-finalist, ultimate race backer, final race backer, and TNT All-Star Grand Race Backer. Last year, naka-join po ko sa TNT Duet. Nahimo kog weekly finalist. Wow! Daghan naman na kay achievements isip mga awit. So karon kay ni-appeal ka diri sa Binisaya nga singing contest, doon na day kay pundo, kisay nag-encourage nimo? Actually, ang nag-encourage din sa ko ang akong partner sa Cagayan kay ako sa ko galingon dili jud kahingan tag Bisaya pero tungod sa akong pares ko tungod sa premyo tapos premyo 1 million na challenge ko sa akong galingon nga mo-appeal jud ko og mo join mo-appeal mo join og practice og Bisaya nga mga kanta. Alright, so congratulations, at least naabot ka sa monthly finals. Yes, and good luck. Thank you sir. Thank you so much. Alright, so hinabi na ito karon ang isa sa mga monthly finalists sa buwan sa Abril. Atong pangutanon, unsay pangalan nimo? I'm Suzain Duga-Duga from Talisay City, Cebu. Suzain Duga-Duga. How old are you if you don't mind? Bago pa lang ako nag-25. Bago pa lang nag-25. April 23. Okay, belated happy birthday. Thank you. Okay, si Suzain, pila na katuig na mikanta or mag-a-appeal-appeal na mga singing competition? Since when I was 9 years old. Wow, so 9 years old. Dugay na jud. Sukay ditong bata ka, gakanta na ba kag Binisaya? Yes. Wow. Kay hilig akong mga ginikanan o mga Binisaya. Okay. So far sa imuhang singing career, unsay pinaka nindot o pinaka kuan nimo kana makaingon ka nga na-achieve nimo imuhang
plano or imong dream? So far sa akong pinakadako nga akong naapilan is Tawag ng Tanghalan. Okay. Tawag ng Tanghalan sa And Showtime. Idol Philippines pero wala pa siya na-air. Mo ba? Yeah, season 1. Season 1. Sa Tawag ng Tanghalan, nakapila po ka kadaog? Ano, wala ra ko nakadaog pero kausar ako nagkuan. Okay. Naka-appeal. Si Suzain, minyo na ba or dalaga pa? If you don't mind. Dalaga. Okay, dalaga pa. Dalaga pa, okay. So, Suzain, kung sa may kuha ni Bron, panarbaho, what do you do for a living? I'm a band vocalist. So but pasabot kakanta giday ka. Yes. Kay banda sa banda day ka. Gikan ko abroad last year ako na uli. Asa mo lugar 2022 sa Bahrain niya. Pag 2022 and 2023 is sa Abu Dhabi. Okay, usa ka OFW, singer gyapon dito sa Gawas Nasod. Taga-asa si Suzain? Taga Talisay City, Cebu. Okay, taga Talisay City, Cebu. Unya, Suzain, kanang basig kay mga sponsor pagpaadto diri sa Cebu, basig gusto niyo pasalamatan? Una na ko pasalamatan ng among Mayor Sam Sambulias and sa mga konsehales and sa mga friend ni Bac Jones. Thank you so much sa inyong mga hinatag sa inyong mga Support. yes, sa inyong mga support. Okay. So, congratulations and good luck, Suzain Duga-Duga, taga Cebu. Thank you. Congratulations. Thank you.